One TV Patrol. Bagong happy sa lungsod sa Clarin o sa Clarin Municipal Police Station, midaig sa padayong kalinaw sa lungsod. Gidaig sa bagong officer in charge sa Clarin Municipal Police Station nga si Police Major Bernardo Bacalso Jr. ang padayong kamalinawon sa lungsod sa Clarin. Matod pa niyang sa iyang pag-courtesy call sa mga punong barangay o sa katawhan sa Clarin dako ang iyang kumpiyansa ang magpadayon o magbalambuon pa ang katawhan sa Clarin gumikan sa pagkamatinumanon sa balaod o pagkadisiplinado sa kagalingon. Gitamda na gayod sa mga Clarinhon ang Misamiston Trust sa Asenso Administration nga masalundon sa balaod o mahadlokon sa Ginoo. Apan dili gayod malikayan nga adunay pipila ka mga individual nga makalapas sa balaod sama sa nahitabo dili palang dugay nga nagpositibo sa ginadiling druga sa gihimong buy-bust operation. Iyang gipasalig sa katawhan sa lungsod ug sa kagamhanang lokal sa Clarin nga gipanguluhan karon ni Mayor Risa Waminal de los Santos nga bisan pa og unsa kagamay sa gipalusot nga illegal nga kontrabando dili niya tugutan nga makapalapnag gumikan kay ang gamay mahimong dako kung kini pasagdan. Bisan malinawon ang kinitibuk ang lungsod, kanunay nakaalerto ang kapulisan 24 oras alang sa bisan unsang pagtubag sa krimen o krimen man o emerhensya. So pa sa akong pag-assumption no, bilang OIC, hindi pa siya chief of police, hopefully soon. Maayo raman o maayo akong pagtanaw sa katawan diri sa Clarin, matinahoron, ang amo lang yun na problema, kanimitong gamay na issue sa droga na alang yapo no, nagpabilin sukad na katong dool na kayo kay nanamatay tulay. So ang atong kapulisan, ang atong mga sundaluhan no, nagbadayon, nagmonitor para sa mga illegal na mga illegal o unsa man ang butang na maabot especially kina ng illegal drugs no. Ang latest accomplishment nato auto paglingkod nako dire no, automatic nagconduct og buy-bust operation. So naagid positive gid siya, so naagid siya although gagmay pero bawal gyapon na siya kabalo na kanang droga makadawat na sa atong mga kabataan. Mao po na po'y isa sa mga mandato sa atong mahal na gobernador na iwasan ginang droga kay isa gina sa gadaot sa futures tong kabataan. One TV Patrol.